taur-urayan na kan ni Chris, ijay lugan. Anda kami, nanang. Nay, nakapasyar kayo, Mad. Para ka na kayo, nanang. Anya kay daytoy. Prutas na kita. Mayat para iti salon at siyo. Ay na, apay nagtaktak kayo pay laeng. Di yukat inurnong di kwartayo para iti panaganak mo, dani ka. Dumakdak ka, lunday tachan mo. O, nanang. Agur-urnong kami. Saan niyo kumapagkidkidan? Pagkud ko dun. Awan lat na yun na, anak ko. At iti 75,000, nanang. Ay, agi naman na. O, nanang. Agur-urnong kami. Saan niyo kumapagkidkidan titidad mi kada kayo? Pakaragsakan ni mati gumatang iti pasalubong para kada kayo. Ay, pagyamanak mo't dayta, anak ko. Nga madanaganak lang amin. Amangan no awan usarem, inton aganak ka. Anda nakasagana nga usarit, nanang. Sigurado ka. Uwan ko naktumat, nanang. Kan, nagpalinggi kami matan iti masida. Agluto ni Gerald. Tagsasango tayo mamad amangan. Alagaro. Mapan kan iji kusina, Jeran. Taagluto kan. Ang mag-aaman LPG yun, nanang. Gumatang kan, Barok. Inyuray ko at talaga kan. Yan na. Ang pwede nung yung gayam. Ay. Nagkapasyal kayo, nanang. Wan anak ko. Ay na. Dakkel gayam at talaga to'y balay. Apagigan ay lukan ni Grace. Wan nga rod, nanang. Makabanlog mo tadalusan. Ay kapilitan. Asikan ti para dalos. Wan, nanang. Isumot lagayam akayag dagiti kakabsat ni Chris at kuya kong nagnaon. Tasaan mo't ang makadalos ni Chris. Kan mabaybayan na ti inana. Ay, nanang. Dagayam sadsadot ni Chris. Isumot laong ti punadag iti kakabsat na. Nakalpas nga ang paiso iti kurso. Yang sadot mo't nga biro iti trabaho na. Edi, si Barden kan nagtrabaho. Pinasardagdak dagiti kakabsat ni Chris. Ititid dalaangan at isweldo. Tadi tuyak latan balayda. Nasaya at ano ito dati swindom. Susweldo anda. Yan. Ha? Susweldo anda. Pwede. Jeman ko. Itid dalaang. Madindi, sukatak na ita. Nasaya at ano susweldoan da ka. Pinasardagdak dagiti kakabsat ni Chris. Susweldo anda klaangan. Tadi tuyak latan balayda. Ay, nasaya at agaro, no susweldoan da ka. Wen nga rod nanang. Kay kayat ko latan kagdaldalos dito balayda. Tapno saan akong abinigat arumwar ang mapanagtrabaho. Todo katulong na yun. Kaslay na rabit na nakatulong niya na. Nalabos mo't day tako na makatulong. Pila. Sad aya ako na maparadalos. Kinagtarakin niyang kamam. Wen, nga saan akatulong. Takasla balay na mo't niya pag nanaudan da. Awan to mo't lati agtagi ko ay tiday dya balay. No saan nga isuda. Tadamot ng bukod abalay. Dagiti kakabsat na. Asino aya ti akin balay iti dayja balay. Ay, ginatang mo't laang dagiti kakabsat na. Ginatang da ka no. Tapno adda pag naudan ti inada. Kastamot ni Grace. Imbag man tanasingpot dagiti kakabsat ni Grace. Nay, adaman awit yun nga imay dito'y balay. Wala nang. Amuyo mat. Kada adak kalbiro ko. Ni Dani ka day tangkol. Ay, hindi man taka kumabasa. Panag-live stream ko kada nagibalik pa yung baksis sa wag ko.
Pityon nga imay dito'y balay. Wala nang. Amuyo ka din, nanang. Dakkel ti birok ko, iti pa nag-live selling ko, kadag iti balikbayan baksis awagwag. Ay, kasta aya anak ko. Wan, nanang. Napaadok ti customer ko, iso nga ado ti gumatang. Gerald, Napaadok ti customer ko, iso nga ado ti gumatang. Naglayang kaan ni Dani kang aglako nanang. Ado ti mainggan yun ay kat nasaya at mo't karud tapno makaurnog kayo. Wala nang. Nang runa kat aganapan ni Dani kang itong sumaruno abulan. Ay kat nagpalingki kayo ko mga rudmanen Magusto kaming tilutong, Gerald. Ha? Nalaing kagayam nga agluto. Agpaisot ako na yun, nanang. Ni Gerald, ti paraluto ija balay. Naimas, tay pinapaitan. Si makit titumong ko. Nay, ang dalagsardang alugan iti patog. Ay, tanawak man iti tawa. Daya naman kan Chris, dirin mo iti lugan. Dapat tinurwar da agar-garot na. Apay na ta. Ay, mapanak man iti ayan da. Nay, apay yan Apay nga ado ti gargarot siyaw. Madam damatan to nga sarita nanang. Mabalin ka diya tulungan na kami amang yung nagkadagitig kamit mo eh. Ay, wun, anak ko. Kadam na top freezer. Kas ka na. O, asin. Kadam sa freezer nanang. Nay, apay yan Apay nga ado ti gargarot siyaw. Ay, madam damatan to nga sarita nanang. Ayan, 8, naligayon. page 8 nga to. Nay, apay yan Apay nga ado ti gargarot siyaw. Madamdamatan tong nagsarita nanang. Mabaling ka diya tulungan na kami pa amang yun nagkadagiti gamit ni. Ha. Ita, mabalin ka di ama amwa no anya ti mapaspasamak. Nanang, pimusa yun ti inadag Chris. Inla ko dagiti kakabsat mo ti balay apag nanaudan ni. Tanabangkrap ka no ti may sa negosyo da. Iso nga umay kami agnaod iti balay mo. Anya, kad ni Chris ngay, ada ka din trabaho na. Awan nga ron nanang. Iso asyak pa'y laang at nagsapol iti trabaho. Apaya saan nga biro kiti trabaho ta asawa? Sa dutmat nanang. Kan amin nga applyan na kung saan mat ang maawa. Saan ang makapasa iti interview. Anya, ay, sapay masikog kansan. Oo nanang. Upatan na bulan ti tiyan ko. Ay, una yan anak ko. Kunaklakit din no nasaya at tibiyag mo kan ni Chris. Ngam, sadot mo't gayam. Ita, Mr. Lonely, nasaysaya at may kibiyin, biyag dyan ka, nagtatamo ti asawa na, may ngay. Ay, ang dami ko siya. Ita, Mr. Lonely, nasaysaya at may kibiyin, ti biyag dadani ka, ken ti agtataho nga asawa na. Nga mi ti biyag Diana, ken ti di adal nga asawa na. Ito'y pagayam mo, Juana. Agyaman nagpagayam Juana, iti na ito apakasalita, katimakunak, sika ti agbalin nga ina ni Chris. Sika ti mang bagbaga ken Juana, noan niya ti rumbang nga kamilin na. Pa-check, ano ka sa may tinasayaat, saan na mawain na imposible. Recorded. Noan niya ti rumbang nga kamilin na. Pa-check, ano ka sa may tinasayaat, agbain, katag sapon iti trabaho na. Ala, sapel ako tama amiris na met, asana rumbang apapakpakan laeng kada kayo iti anak mo.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan na ti panakay drama, ti pakasaritaan ni Juana. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman gamitin kay panang tarabay nga imbag nga oras kada kayo amin. Anong iti pizza man eh? Okay. Awan ko na. Ada pizza, naman dito eh. Kalman. Manggi ka man na. Tingnan ka ni Ma'am Rose. Sino? Ni Ma'am Rose. Ma'am? Ni Ma'am Rose. Ma'am Rose. Ma'am Rose! Mukha naka-monitor ka live. Magkasurat ako na ako. Awan. Tak. Kapi ka na, say. Wen, Ay, pa nagkakapin. Oy. kami kakanta ada si Mangkat na ako. Opisyal. Magkapit naman ito opisyal yo. Kasi nakapit ma'am. Official, di ba pipagkana? Ang narudan. Nakap sa to jam. Kaya official kami dahil pakatyan. Ang kabisita eh. Nag-i-war ko makakas. So, ina. Nadimanon dito balay mo pagkapilan. Nung nag-i-war ay, bilang nga pinami. Yung ka na maawang kwartana. No, yung ka na nga ang babawi nga nakisabat king ka. Yung pagbabaw niya na diyal daw nga nagsabat kayo. Sabi tayo malag po yun. Kita makan. Sabi, Nagkakapin ay. Ito yung next picture na. Hindi ka mga balasa. Kaya ko rin. Kasaw din na. Pay! Sige lang ate. Ay. Kaya man biit ako. At least. Na. Nagka-project ako na po. Namara. Diba? Wala ka rin kahapon. Awan man. Gusto ko magwada. Basta nito. Nag-duty ako kasi. Hindi, manukay lang. Ay, sino lang ang perde di karma? Tanlo na lang. Bistro. Ano pala yun? Bistro. Ay, sus! Yeah. Heat stroke. Di, gayon ni ko. Ni?
grade 7-8 Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan gagita kat naggapo. Iti pagam nagpailinged iti nagan a Luisa, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Natay ti muna nga asawa. May sa ti anak ni. Aging ka na amok ni Alvin, kat nakidan na at kankwana. Dito'y kung arod-arugyan ti agsalaysay. Buwan ng papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Unay kamatan, Alvin. Saan kamat akasta? Idi na am-amo ka. Apay nagbalbaliw kamat ka. Amin na tao, at pagbaliwan na, Luisa. Uyak, ti mapunuan kan ka isina kan. Abay, at ka din pangisukatan ka nga ka? Ano, talaga maumuma ako iti kasta nga ugalim. Anusan na ka di, tabnoan anusan ka na. Ano niya? Sige pa'y ti adaganas na amang ibaga iti kasta? Agin nanos ta ka dilatan, Luisa. Namatam. May nga ako ni Eric Edith. No, makapang kami at purchase tila ako ni. Ako na ho, huwag ka nang magbungat kuya. Apay naglamlamon ka dita sirong ti kama. Nabartak man ngaminan ni Uncle Alvin. Kabkabilan nakakadi, no kasta mabarta? Saan, nanang? Ngam baon a baon. Ultimo ang papudot iti pagkapena. Siyak pa'y naan ki baon na. Into nalpas ang nagkape. Ibaon na tumanan ang naangin niya o iyo. Ah, First time lang ako nagkatod. Ibaon na tumanan maninaw. Into nalpas ang nagkape. Ibaon na tumanan ang manginaw iti nagkapyan na. Ano talaga akas lang bibiyag adon day dyan nga Alvin. Awan lang arudan ti may tultulong na dito'y balay. Aramidan na kapay ababaw na. Kasta nga rod, nanang. Kas na babaunan. No adda di balay ni Uncle Alvin. Baon a baon. Ngam saan mat naggunay. Ultimo agaw iti kanan na kat siyak ti baon na. Agkuray ka man, tama kang nagkanyak day tang Alvin. Alvin! Andak dito ay. Apay ka di. Ada nalipatan mga imbaga. Umasidag ka man dito'y. Apay ay. Asino tinagkunakin ka pagbali ng akatulong ti anak ko? Ha? Iso kano ti ibabaw nung agpapudot iti kapim para inaw iti nagkapyam kan aggaw iti kanam. Si Kamit Luisa. Unak man lanuan niya ti bagam. Para day talayan nga gumuot kan. Saan mo ba yan kaya at makasuro-suro ti anak mo iti trabaho dito balay, ha? Siyak ti mangisuro iti anak ko. Siyak lang ti adda karbangan namang ibaon. Gapot na siyak ti agsapsapol iti para iti kasapulan na. Yeah. Siyak ti mangisuro iti anak ko. Siyak lang ti adda karbangan namang ibaon. Gapot na siyak ti agsapsapol para iti ang amin nakasapulan na. Iso nga awan karbangan amang ibaon iti anak ko. No, awan, di awan. Nagadulahid din eh. Bagam. Sikat ti mapanaginaw. Tapno damat pa kay ranudan ken ka. Saan kat apapakpakan kalatan. Hoy, naginawa. Apa man na may mungawanak. Niya niyang. Kastalatan, nga inal daw ti aramid day ta lalaki. Kanayon mo nga umtan. ngab kaslaawan mo't pagnaan ti panagungungod mo. Ay, naku, Luisa. Iti pagayam. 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 Iti pagayam.
Jak nga rudan ang muna niya ti aramidat kan kuana nana. Di kantulakit din nakasapon iti nasaysaya at alalaki. Nagtakit din kasla na kurang na. Awan ti kurkurang ni Alvin nanang. Saan mo takas ta idi? Ita, nagbalin mo ta nakaslaubing-ubing ti panunot na. Panoy-nuyam tumot namin. Okay laan kan ka ti ar-aramidon na. Iso asaan na pulos agbalew. Makita yung mata kanayon ko apaguntan. Kat narwamon iti kanayon na panagungot mo. Amo na ba't namin, asaan mo ang maiturod apapanawon? Masyanak mat nga rod amang papanaw kan kuana nanang. Kasta lata nga rodon. Kasla pagbalinan na kan nga inana. Saan ba't nga asawa, ti pangibilbilangan na kan ka. Bayan mo nanang. Tanawan lata ti pagbaliwan na. Papanawa kon. Ay rumbang laang, tawan ba't serserbi na lalaki? Masiksikura ka makakit-kita kan kuana. Cristel. Kristey! Cristel, neighbor. Cristel. Ano na? Gusto mo ulit. So, Ha? nakasok. Cristel. Ano tawag mo ba? 8. 2 years old. Ay, talaga naman inuga ka. Wala nang sakit ti ulo ka. Sapay ko mata nagluto mat ni Alvin. Ah. Kasi mo yung mga kumagsang-sangit. Ang daubing anak katugaw, itisirap ti kayo. Gajak at bidot. Katawanan ni Jillian Dayta. Asigdak man. Anya tinagan mo? Apay nga siyang sangit ka. Shock ni Cristel, auntie. Tinadalak namin ni Auntie Nadia. Sino ang Nadia? Di may kadwang asawa ni tatang. Sa dino ti balayo aya? Dahil kulay red ti pintor na, auntie. Urayag dito sumangpat ni tatang ko. No kayat mo? Umay ka dita balay. Agay ayam kayo iti anak ko. Dito yak lang, auntie. Tap na makita na gawit ni tatang ko. Anya nga oras nga go awid ni tatang mo aya. Alas 6, auntie. Umay ka pa'y naan dita balay. Itulod ka dita balay yo. Inton madanon ti alas 6. Ay kaasimot day tanga ubeng arang-ranggas anti stepmother na. Mabutong nga agipurong iti amana. Taabot-bot nga jay babae. Huwag nga rod nana. Ang numapan ko itulod ni Cristel iti balay da. Kasaok ti amana. Ay kaasimot ni Cristel no saan tayo at tulungan. Nakaragragsak ti anak ko nga da kay ayam na nanang. Huwag nga ron, duwada ang nakaragragsa. Agpada kasla na iliwan iti kaayayam. Saan mat nga minarumrumwar ti anak ko nanang. Tasaan mo mo tapalubusan nga agay-ayam iti ruwar. Kasanungkat saan kung matamabantayan. Narigagan, ang mga nanya pa iti mapasamak kan kuana. Jonas. Luisa Jonas. Siyak gayam ni Luisa. Asibiglaan ti balay nga abangan ni. Inawis ko ti anak mo, ta nakitak nga agsangsangi. Grade 7 man. Inawis ko ti anak mo, ta nakitak nga agsangsangi. Sak na ni Jonas. Agyaman lang iti panintulod mo iti anak ko, ha? Madanagan pa yan. Sabihin mo ti ayun na. Ayan kanitikod ko na kay stepmother na. Nakatulog. Napartek man siguro. Amo ka diyan ang langgasan na ti anak mo?
Anya. Ni. Awan mo't ibagbagakan na ti anak ko. Una, tabot-bot ng ti stepmother na. Kasta. Kasauktuman na rin na dyan itong makarin. No napatagkan ka ti anak mo, saan mo ko mga ibati ti stepmother mo? Saan mapanawan? Kasauktuman na rin na dyan itong makarin. No napatagkan ka ti anak mo, saan mo ko maapanawan iti stepmother na? O sige. Ket adyaman ak manan iti panang tulog mo iti anak ko. Albert. To all the girls I loved before. Nabartak ka manan. Hindi ka lagi din na yan, Luisa. Alam mo lang din na nabalta, bagampay lang. Ah, ay nati masidahan. Awan ti masida, naibusan. Aya. Eh, sabi nga, di na kimbat siya ni Tisidag, ha? Mapan ka matagsapol iti kanom ah. Apaya kasta kaitan, Luisa. Kaputan na umakon kan ka. Sana ka din nga iayatayin, ha? Awan matlaang ti may tultulong mo kanya. Panagkunam ka di katagapay ganas ko ang mangayat kan ka. Sige nga, Rod. Nawan ti makan. Matulog ang klatan. Maudin da ito apan nakisaritak kan ka, Alvin. No saan ka may lang balbal. Nasa isaya at apumanaw kan dito'y balay. Ay. Mabalin ka din, andyan pala dito ni Cristel. Adapit pa para, kat awan ka doon na iti balay. Oo na. Sana bali. Tadamat ti anak ko akadwa ng agay ayam. Pasensya ka, Luisa, ha? Kaya't ko ngamin na rin. Pasensya ka, Luisa, ha? Kaya't ngamin ti anak ko nga umay manan agay ayam diti balayo. Imbag ka no dito, tadak ay ayam na. Awan parikot iti dayta. Kumusta kaya ti stepmother na? Kinasaom ka din? Pinapanaw ko na. Imbagak ano saan pala kumanaw, idarong ko. Katay dyan, dinardaras ng tipin manaw. Alin kaya ti pudpud mo ngayon ti ubing? May samot na dyan, babae. Saray. Bing. Alin kaya ti pudpud mo ngayon ti ubing? May samot na dyan, babae. Saan naapagan, ano ti anak na? Binaybayan nan ti anak mi. Kasta ka di. Sige nga ron. Ibatin pa ilaan dito ni Cristel. Gulyan. Gilyan gaya. 10. Ay, din pa. Yeah. Ay, nagpatahak. Okay. Sabi nga, sorry, saklan. Kanta man hindi kompormigan. Kung ano naman. Hello. It is me you're looking for. At dayta, Ha? naimpaki kong dagiti badbadom. Total, dayta matlang tindanon mo kanya. Iso nga iso matlang ti alam apumanaw. Ano? Sa dito ay herod ti papanak, Luisa. Awan bibiyang kuno sa dino ti papanam. Basta pumanaw kan. Ikanak pa'y kumamot iti mao di agundaway. Nabayagan anagan ano sa kalbi. Pulos ajak mauray ti panagbalbaliw mo. Iso pumanaw kan dito'y balay. Ay sukat mo ni Jonas. Wan. Sigamat Jonas. Ibatim ka di manan ni Cristel. Saan, Luisa? Ipasyar ko nga ni Cristel, ta nagsweldo ak. Kaya ti anak ko, akadwa na ti anak mo magpasyar.
Kat mga dalaki ti panagtalag mo kanya. Awisag ko matagpasyar kami. Ha? Amo man ti balay ko. Mabigla nga. Ibatit ti aydik kan ka. Tamno agtalag ka. Ate oh. Sige. Mabit lang nga ron tapag sukat at ni Julian. O sige. Urayan mi ti anak mo, Luisa. Matugod na ko na nanood ngayon. Kahit na. Julian. Gilian! Jillian, Ay, si kagaya ni Julian. Ay, si kaganti Gilian. 12. Lucy? 12. Ay, sabi ganun. Hi, hello. Hi. Nanang, nagsimpat ni Uncle Jonas. Igatangan nakpay iti ay ayam ko. Igatangan gayam. Nyamot to. Ang tanal pa sa Una. ing. Nanang, nagsimpat ni Uncle Jonas. Igatangan nakpay iti ay ayam ko. At dun Wow! Nagpintas mat nga agpay sunday tamong munyika. Nanang, ingatangan na kami ka ni Cristel. Anya pa niya tinararamid yun. Napan kami nagpasyar ijay park, kan ijay mall, kan pasan na, nangan kami. Naragsak ka nga ro, da nagpasyar. Nakaragrag sa kumaa, no adda ka, nanang. Ba't tayo kumaan nagpasyar? Ha? Saan ang mabalin, anak? Apay matasaan ang mabalin. Basta, saan ang mabalin? Isin po na mo. Baka na nakita ang hadagos isip. SM. Nakitulag ka, Jay. Inikan na ka. SM. So, paspasok mo ito eh. Naasidagan tirik na ni Jonas kada tayo. Awanin. Ay, awanan. Awanan. Naasidagan tirik na ni Jonas kada tayo. Kanayon na nga ibati ti anak na ditoy. Kano da oras na, ipasyar na pa'y dagiti doon nga umbeng. Hawan nga ron, nanang. Makita mo ti kinaragsak ti anak ko nung kasta ngagpasyar na. Nukas ko baka ni Jonas ni Alvin, anaayak mo't iti anak mo. Ang dinasayaat ko ma. Hanggang saan mo't nga ron. Kinunana idi, na ibilang na apudpud mo nga anak na ti anak ko. Ngam saan mo't gaya? Nagpambarag na tapno ang pagkamangan na. Basol ko matlang, nana. Tanagdarasudo sa... Jonas. 14. Mabalin ka din nagsarita ta, Luisa. May papaligyan niya. Makita ko namin iti naragsak ti anak ko. Noadda dito pala iyo. Amok anayat kay Tubing. Maasyak naman iti ubing. Amok nga awan ina ni Cristel. Kato, rekas ka sa no. May paritlak man nila kumati pamatag. Panangipat ito. Amok nga awan ina ni Cristel. Kato, rekas ka sa no. May paritlak man nila kumati pamatag ti maysa nga ina. Ay panangipat ito. Ako ma. Sino kami na Ang awan ina ni Cristel. Katuray kas ka sa no. Maipariknak man nila kuma. Ti panangipatag ti maysa nga ina. Kasta akmat ka ni Jillian. Kaya't kumat may parik na ti panay patag ti may sana ama. Agyamanak no kasta, Jonas. Luisa. Saan nga ta? Ad-ada ang maragsakan ang Tubing. No paypayson ta tagbaling na inakan amada. Ha? Eh, kwa, May karya ka din ang baling na ama ni Jillian. pudpud no kaditi pakpakitam akin na singkat, Jonas. Saan kang pumatangag balbali? Awan to tiyag baliw. Napunta si Kati kaya't kung agbaling na ina ti anak ko.
bilang. Bilang. Ibilang kaya. Dapat sikat kaya ko ngagbalin nga ina ti anak ko. No, ibilang mo lakit ti apod ng anak mo ti anak ko. Ibilang ko mat apod ng anak ko ti anak mo. Bayam. Papanunutot ang lalay. Ano yung bag? Panunutot mo. Ibilang ko man apod nga anak ko ti anak mo. Bayam. Panunutot ang naimbagday ta asing-asing mo, Jonas. Sa anak nga tangag ka malimanan iti desisyon ko, nana. Panagkita ka ni Jonas kat responsable. Imbagan ko na atadan anak na. Iso mature ti panunod na. Saan akas ka ni Alvain? Wen garod, nana. Kan naragsak ti anak ko. No kasta kaduha na da Jonas ka ni Cristel. Mga no ni Jonas ti lalaki apara kang kaanak ko. Iso asan mo ko man napaluspusan pa'y. Sapay la ko ma. Ta sa anak mananyag kamali, nanang. Iti sana nagbayag, inaklon ko ti panagayat ni Jonas. Kat panagkunak, ison ti lalaki apara kanya. Gapo tagpada kami iti anak ko, anapateg ken kuana. Tuy pagayam mo, Luisa. Luisa, pagayam ko, agyaman na iti daytoy apakasaritaan. Ala, ituloy mo ti agbalin na nasaya at nga ina ken asawa. Iti kasta, mataginayon ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Luisa. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti magdireksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician. Ay, sabagli. Virgie Paclay. Musika, kan computer. Ay, lata. Ituloy na. Live ka sa Facebook. Facebook Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffre Anas Basi. Isagsagot ka na kayo, ti MTBC Drama Production Sunday. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting katanang tarabay, na imbag na oras kada kayo anin. Palay tangkol. Oh yeah. Sukat ako. Puti. Shout out to Nelson Rante watching in our Facebook Live. Thank you for watching. Yum. And Yum. there's your goodbye is. Sige. DJ. And your goodbye is. Adios amigos. Ayun. Yeah. Amigos. Adios amigos. Sir. Ang asakya, dito. Tutulan na po. Adios amigos. Ang daming live na ito makita na. Live tayo ngayon iti Facebook and iti YouTube channel. Iti station tayo, DZWT. So, shout out dari ito silent viewers tayo. Hello. Thank you for meeting us as your background while doing your duties Ay, dito yun. or your works. Nagdidiyak ka na, nabali ka yan. Ang mga bagay. Ay.
Atang na unada nga di nabayte ka. Slaan na bang bangagan ni Amerikano. Ano ni? Punta na lipatan mo di sa 3879 Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan nga gita kat patulod. Ti pagama nagpailing nga di tinagan a Melinda. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agmay sa ni Liam nga anak ko. Ket maladingita na. Gapo tanagayat iti kastaunay iti babae. Asaan ama ikari kat kuana. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasalitaan ni Melinda dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagado dita a babae. Ngam apay ani pailaan dalya tinakurso na daam. Iho. Ay, kunin ni Dalir na. Nakurso na daam. Iho. Ay, kunin ni Dalia, mama. Kat iso ti kayat kong ikasara. Dayjay ka di a klase ti babae ti kayat mo nga isango itinadaag nga altar. Mahilig iti nightlife. Bartikera. Awan delikadesa na. Agbaliw tumatlaan ni Dalia, mama. In-enjoy na lang kinapalasang na. Ado di ti matino a babae. May saditan ni Heidi. Iso ti kayat ko aparakan ka. Nga, mama, awan marik na kapanagayat ka ni Heidi. Anyat impakpakan kang kadayja babae. Tauray agdadata asaan anasaya at ti kababalin na. Kat ay ayatam lata. Tulungan agbalbaliw ni Dalia, mama. Patik nagbaliw to. Kaano? Basta urayin nyo lang, mama. Nakamultay tasking din cellphone ko. Ay, Facebook ka ng YouTube. Tsakman po. Pamukan. Talaga ang nagtangkan ti ulo ti anak mo, Fredo. Tsak amunan niya ti aramid kan kuana. Kaslasan mo na padas ang tinainla ba, Melinda? San ka di? Asan tak matakayat nagiti dadakkel mo? Nga bimpilit mo, ti kayat mo. Ngam awan bisyom, Fredo. Sana kas itiday di a babae a bartikera. Sana da ito ti pagparikuta, Melinda. Agayan ayat na pailang. Ado pa iti agbaliw. Anya ti amom, no makamiris tumatlang ti anak mo. Saan nagtal na ti panunod ko? No kakuy-kuyog na dayjay a babae. Melinda, saanin nga ubing abasit ti anak mo. Iswa, relax ka lang. Haidi. Hi, Tika. Wano, ay, sikat na tayo. Hade. Duray din na siya. Panag ko na. Awanan ng nama ama anak nakpay ni Lia. Nay, sino? Eh, Yaman ko na. Panag ko na. Awanan ng nama ama anak nakpay ni Liam, tita. Pag kunaam nga awan, iha, saan daw pa'y nagkasar ka ni Dalia? Anya ti amo, no makaamiris tumadlaan. Nga ta, tita. Saan ka kumaama pukawan itinamnama, Heidi? No talaga nga ay ayatem ti anak ko. Ilaban mo. Nga awan matlaban ko, tita. Iha, addaak bitoy akakamping. Aganos kalaan. Ti makaanos, makagunod. Sige, tita. Mangnamnama aklat ta, ama ayat naktumatlaan ni Liam. Day tati kayat ko amang ngagankan ka. Iha,
Sa dino ti papanam, rabi ihin, Imawag ni Dalia, mama. Mapana kita yan dan. hanggang liyam, delikadon. Saan ka narumwar? Bayam day siya a babae. Apay nga minapatpatyam, ti ibagbagana. Mama, kasapulan na tikayan ayat ko. Saan ka a superhero? Tapnaan yaman nga oras sa kasapulan nakakatmapan ka. Jack mapakawan kibagik no dadagas ang pasamak ng kuana. Basol na, no at dadakas ang mapasamak kan kwa na. Nangibaga arab rabi kat adda pay lang nga katang-katang itiruar. Sige mama, mapana kon. Ang mga no saan ko na maabutan ni Dalia timbaga na apang kita akin kuana. Nasaya at magtanauray ka. Talaga nga inururay ko ti iruruar mo iti pasdek apan trabaho. Anya ka diti bagayo, madam? Iparupayo ka di manan, asandak akayat a para iti anak yo? Amo ko dayta. Saan nyo na masapol nga ulit-ulitan? Katibagaknot kada kayo. Uray sandak akayat, taay ayatan na ti anak yo. Jack amo no anya ti impakpakan mo iti anak ko. Hanggang saan mo ko mga iramraman iti kalukwa? Saan mo nga awagan iti dis oras ti rabi? Tapno laang pagbalinam a bodyguard mo. Kasta ka diti imbaga na kada kayo, madam? Iso ti imawag kanya. Ada nakita na a post ti may sa agayam ko. Nakita na. Iso nga inawagan na, kat kuna na asukunan na, taiyawid na kon. Likli ka mon ti anak ko. Ay ayatot ni Liam, madam. Kat agin ga akayat na. Saan ko aliktikan? Iso pasensya kayo kumalanan. Excuse me. Bastos a babae. Pimanawlatan kat kasarsaritak pay laang. Duray. Duray. Duray, Aduray. Oh my God. Saan ka di pa'y asimbangpet ni Liam? Saan pa'y, madam? Ang mga no nagkita namanan iti dayjay abastos a babae. Asino, madam? Sino pa'y kumano saan adayjay adalya? Saan lang nga ro da partikera? Bastos pa'y, madam. Addaaminan kan ko na anagalas nga ugali. Hanggang no, apay, nga ay ayatan latta ti anak ko. Madam, ang mga no ginayuman na ni sir. Saan ka mamati iti gayuma? Talaga laeng ana in love kan kuha na ni Liam. Ni Heidi ti kayat ko apara kan kuha na. Anya nga tati aramidak. Tapno maibaw ing terik nana kan ni Heidi. Ay, madam, iba ka kayo kanya Heidi. Tatikutan nan ani sir Liam. Saan lakit di nga umanugot ni Heidi? Ti kayat na kat saan ang mapilpilitan laeng ni Liam. No di kat disnudo, tirik na ni Liam para kan kuana. Sa bagay, disintimot nga min ang babae ni Ma'am Heidi. Kat iso ko matibagay kan ni Liam, Doray. Iso nga aramidak ti amin akabaulak. Tapno maibaw ing tirik nana kan ni Heidi. Sa dino ti papanam iho, saan ka kuman arumwar? Umay agpasyang ita ni Heidi, kat agluto ak itinaimas sa pagsasangwan tayo. Agkita kami kanitalia mga.
Saan mo kumamot apagkadkadan tikid daw ko, iho? Mabalin ka ni nga i-cancel mo pala ang tilakad mo. Ado pa'y matial daw, apa nagkita yo ka ni Dalia. Nga, mama, Please, iho. Uray itala ang apat gam tikid-kid tawag. sige mama. Mabit lang nga rin taawagak ni Talia. Ibagak nga itong bigat lang nga kita kami. Italang man na nakapagsasango tayo amangan. Kaya dapat ini Heidi. Isu nga rod ang nagluto akit special amakan. Gaputada special abisita tayo. Agyaman na. No ibilang dak nga espesyal abisita yung tita. Awan anyaman na iha. Kaya tagyaman akmat kan kaliyam iho. Gaputain cancel mo ti date yung kanidalya. Tapno lang makapagsasamo tayo kada Heidi. Agpay soliya. In-cancel mo ti date yung kanidalia. Gaputag pilit ni mama. Kasta ka di. Gampo, takayat ko ang makitam ti kina espesyal ni Heidi, iho. Disente a babae. Sana bartikera. Nagaga kan nalaing. Sana na masapol may bagayo rita mama. Gaputag mukmut. Kat sapay ko mata makabirok iti lalaki ang mga yak. Kan may karikan ko ana. Mala, amangan tayo kid din. Sayang, dagit espesyal amakan, wag baaw da. Saan mo nga ipilit, Melinda, saan mo nga ipilit ni Heidi kini Liam? Sila nga masaksaktan ni Heidi. Kayat ko laeng atulungan ni Heidi. Ken kayat kumat nga iliklik ti anak na iti dayjay adalya. Saan mo kontrolado ti biyag ti anak ta, Melinda? Adamot ten bukod na panunot. Angam saan nan nga usaren ti panunod na. Ti puso na latan ti usaren na. Anya nga ro ti maramidam? Ket agayat nga ro ti anak ta. Imbag kumamat no sa anakas jay aklase ti babae ti nakainlawan na. Uray kumamamirmiraot ditan. Basta saan laan abartikera. Ala, baybayan pa lang. Parang makapagpanunod tumatlang ti anak ta. Romwar ka manan, suko naman ang tibartikera akaayan ayat mo. Amangan namin no saan na amayawid kibagina mama. Wano saan, lukwan lang kitaksi pagluganan na. Gungguna na, tapnag na kam. Diyak mabali na baybay ang Italia mama. Agbalin kalaang anakakaasi. Gapu iti aramid day a babae. Sorry mama. Ay ayatek ni Italia nga ure kas di ugali na. Jak tumat pulos maaklon ang manugang day a babae. Di nan tumapusipos titok-tok ko. Piulok taglit ko. Anya matistok taglit. Taglit. So, ulok. Ulok. Nay. Jak tumat pulos maaklon ang manugang day a babae. Di nan tumapusipos ti ulok. Akas iti aramidan na ka. Please mama. Maawatan dak ko mama. Hindi ka naroon maawatan anak ko. Sino mo't na ito nga umawawag iti dis oras tirabi? Numero lang ba't? Hello? Anya? Pulis? Anak ko ni Liam. Apay ka di, apo pulis. Anya?
Nadisgrasya ti anak ko. Sige, umayak dito ospital, itamot lang. Bye. Fredo! Fredo, agriin ka. Aday di ospital ti anak ta. Naturog ta kiti. Kung ano, Fredo, wala na ko ano. Fredo! Sabi, awanan ti anak ta, Fredo. Kat basol da ito'y day di ang babae. No saan ang nagpasukon iti anak ta? Saan ko maamadisgrasya ni Liam? Masakit, Melinda. Kakaiso na nga natin, Fredo. Yung papay ang astoy tinapasama ka naman. Apay nga inindag mo! Ha? Ay! Kakaiso na nga natin ni Fredo. Bakit? Natin ni Fredo. Bakit? Ano ta? Nagsakit, Melinda. At may siya nga anak ta ni Liam. Apay ang napasama kan ko na tikas to eh. Saan nagtumag namin na dengdeng? Saan Natawad Saan Saan na to? Dengdeng na naman Sa nakapat uli. Saan nagtumag namin? Apay ang napasama kan ko na tikas to eh. Saan nagtumag namin na dengdeng kinti anak ta? Anya ngay ita tinapasamag kan ko na. Nalabit ada ito tigas at anak ta, Melinda. Urayan niya pa'y talabitan ta. Saan na maisubli, ibiyag na. Duray! Lamayan. Lamayan. Effects. Tarating. Madam, adani dalya di tawar. Ay, Ay, sura awanan Ay, bain ang babae. may kaya Ang kape. pakpaka siya pastor kan dagiti gwardya. Ang sangsangit, madam. At apay lagkanas na nga umay agpakita. Hindi nito tayo so ti makagawa. No, apay anatay ti anak ko. Sana akaya ti pumanaw, madam. Payman, tasyak ti makisao iti dayta a babae. Gatapos na. Nagpuskol matan ti rupam nga umay agpakita dito ay. Kalpasan ti naramid mo. At tapay na rupam nga umay agpakita. Mga asiyo, madam. Oray makita lang ang iti maminsan ni Liam. Diyak na ngayata nakastoy ti mapasama kan ko na. Ang babawi akman, ngam naladawon ti amin. Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupam a babae. Pumanaw kan, kat saan kan nga pagpakita. Sika ti bangungot. Bangungot? Nakadiday. Bangungot. Basta, sige. Pumanaw kan, kat saan kan nga pagpakita. Sika ti bangungot iti biyag ko! Maasi kayo ganit, madam. Kaya't makita ni Liam. Tapos makapagkitawag man lang iti pagmagawan. Saan na kan amang? Uray anya pa iti ibagbagam. Isu a pumanaw kan! Oyong!
Panagkunak at sana nasayati na ramid mo, Melinda. Binayam ko malata ang makita mat ni Dalia ti bangkay ti anak ta. Saan mo nga mo? No, Kape Kape yun dito. sa lamayan. Kape kayo ti ko. Binayam ko malata ang makita mat ni Dalia ti bangkay ti anak ta. Saan mo nga mo? Noan niya ti marigrinag, Fred. Natay ti kakaisunang nga anak ko. Gapukan ko na. Ita, kayat mo ang makita na. Sana mo tanagayatan ti amin. Uray pa'y, saan ang basta mapunas latan ti sakit tinakam ko. Hitiday tiyahi a babae! Kasanong nga ako ah. I-kopay lang ti pananhid. Ang anti tomorrow i live. Okay na. I-sounds na lang. Anit? Ikat. Ikas mo pa lang. Nada nga magdamagit. Tadakapsat yung Madrid. At da babae, iti tanam niliyam. Ah. Nakasuot madremet. Oh my God, darasen pati magna. Kaya ko ang makita, no asino na ita ang babae.
Uray siya. Kaya't kumatamamuan no asin barita. Asino ka? Madam? Sir? Ha? Dalia. Siya ngagpay, sir, madam. Nukasta. Nagmadrega. Wen, madam. Manipod awanan ni Lian. Napanunod ko lang tagserbi iti Diyos. Maragsa ka na, paragan ka. Gaputa nagbaliw ka. Kat no anyaman tinapasamak iti kan labas, libatan tayo kuman. Nagimula akman iti sakit tinakamkan ka. Ngam iti panaglabas titawan. Napukaw matlaang dayta asakit tinakam. Agyaman na, madam. Kat ulitat mo ng taggid daw iti pamakawan kada kayo. Napakawan kan, Talia. Iti panaglabas ti adu atawan, nakailiw-liwag akon Mr. Lumley. Naawat kon tinapasamak iti anak ko. Kat ita, nalaganen tirikna. Tuy pagayam mo, Melinda. Agyaman ak paga Melinda iti daytoy apakasaritaam. Talaga analagan tirikna. No awanen ti sakit tinakam iti barukong. Ala, idaw dawat ko asapay lakuma tagtultuloy tiragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasalitaan nga impatuhon ni pagayam Melinda. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lumley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Ken computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Okay. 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 Awagan ako. Okay. Uy, ano? Napakadakada ka man nga kung order nga masapa. Sige na, ilupas na. Gares, biyak ni sa Hindi sa mga pinarinig. Paano kaspangariyan sa tema ninyo iti kanto mga lumay? Basta ma-shave by the bilay masakbayan. Okay. Okay. On tayo ti announcing na badi. Badi, badi. Bye bye. Badi, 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 garo. Badi, badi, tayo. Siya kakasiya. Saan si Ellie? 867 Masakbayan badi tayo pa. Ana intom persin. Ana. Tom ana. Saan ka kuman nagsubli, Jay? Abroad, Dan.
Kasanungarod na makaunong tayo ti pagadal mo, anak. Ag kolehiyo kanton. Narika, no ang trabaho. Saan ka na makaadal? Saan ko kaya tiyag may sa dito'y balay, Dad? No makabiro ka kiti sa bali amamin. At dantong kagkadom diti balay. At ang atanasing patakas ka ni Mami, Dad. Uy, nalaing nga kamang kilatis itinasing pata babae. Nakas lalakit di ka ni Mami kasimpat, Dad. Nulakit di tagsing singpet ka. Mabalin ang nasingpet tumot ti kapert-nipot mayaw. Pachikit ka mo. Naburamat yan. Oh. Kasukat ni mamin. Nakas lalakit di ka ni Mami kasimpat, Dad. Nulakit di tagsing singpet ka. Mabalin ang nasingpet tumot ti kasukat ni mami, manak. Ang kung yung maawatan na ito kasi. Lawlawag naman ako. Ag kursunada ka ni Tom. Pero ano siya eh, bakit dito mami ko nanakan ni? Lisa, Ah, anak na. okay. Anak na ni Lisa. Anak na ni Disa. Okay. Lisa. Lisa. Bibi. Bibi. Sikan! Oh. Lisa. Oh. Kok ginalawan ah. Unay ka tayo ti kwarto mo, anak ko. Ag kaiwara ti lupot mo. Ninyo ko na. Ano di party? Lisa. Tuesday. Anya mo di inted ni Teresa. Tuesday. Ini ka na mo ti fire na Tuesday. Tuesday na mo ti spirit na Tuesday. Ka nalawlawag ka no. Dali na, dali na. Nalawlawag Tuesday ka kayang no. anzay. Demo Tuesday ti inted na. So, nalawlawag. Iyan ko na tayo. Hindi, Tuesday tayo sa galawlaw. Tuesday kayang Unay ka tayo ti kwarto mo, anak ko. Ag kaiwara ti lupot mo. Diyak masango at tarimnan. Kaado di homework ko, mami. Saan kumamot, basta iwaram latan. Aglalaok tinalabaan kan saan. Kupinag mo't adag itinadalo sa lupot mo. Da kayo na ati mangkupin ta nabanluga ka nangaramig iti homework ko. Bimalbalasangan ka, adi mo pa'y amo nga isimpati kwartom. Day ta kaakas alupot mo. Indisum latan di ta katrim. Makaturturo ka kun, mami. Mabalin ka di rumor kayo diti kwarto. Rumor kayo ko naman. Bisina ko na. Bakit ko telas dito? May sa oras ka. Ah! Indisum latan di ta katrim. Makaturturo ka kun, mami. Mabalin ka di rumor kayo pa diti kwarto. Iso adi ka makasursurukan. Tadi mo kaya ti dungan iti pamagbaga. Ellie. Ilahi. Tapos tinagan ni nana ko. Manang Ellie. Unay ka ti itsura ti arubayan yun. Kunang nubalay ang nagpanawan ni ti Manu Ataway. Apay kumamot ang nagpanawan ako. Ay, sorry. Apay na sakyan. Basta. Lisa pala. Lisa, guys. Ano nagkamali ah? Isa nga stay Oray. pa ako, Jake. Kunang nubalay ang nagpanawan ni ti Manu Ataway. Apay kumaan nagpanawan ako na yun, Lola. Ay, kita man ti itsura ti arubayan yo. Kaslaawan ti babae nga agdalos. Apay no agdalos ka kumamay. Agsagad ka mat adi taruar. Apo. Makadaldalos. Masaduta. Lumaan at laang. Nung kanayo na kagtrabaho. Masakit. Uray kasta ka day. Ah! Makadaldalos.
Masaduta. Lumaadak no kanayo na kagtrabaho. Uray kasta anak karukrugay ti arubayan niya. Kasano no adda umay agarem kan ka. Kat kastoy mat karugay ti balayaw. Ay, no talaga asyak ti kayat dayta umay agaran, Lola. Sana dayta rugi ti kitaan na. No di kat siya nga umay na arman. Napitasak man. Ay na, apok aya. Ay, no saan ka na anak po daw? Ang mga no di nakapaytalyawan tilaan. Aba, Nalabas ka man, Lola. The translation ng Tagalog mistake mo. ay na, apok aya. Ay, no saan ka na anak po daw? Ang mga no di nakapaytalyawan tilaan alalaki. Nalabas kayo man, Lola. So, ano? Nagdalus mo ten, tinamay amit iswelo, malasan ko. May galis mo ti tao nga umunagan. Saan kayo mat nga ubing? Tapno may galis kayo, Dad. Agpada kayo ti daddy mami ama nagdaldalos. Pati arubayan, nagdalus mo. Diyak namin kayo ta makita nga rugit ti balay kan aglawlaw, Dad. Noy nga kano ti surat ti balay kan arubayan. Kasta kanumat ti bumalay. Isumot lagaya managdalo sa kanayon ti balay kan arubayan. Kanadalus mo ti balasita nga day ti balay. Kasta ka de? Saan ko nga mo kada kayo, Dad? Agpatiray o kayo manan. Sana pati rayok kaya dyan. Tapod no mat, anak ko. Ben, eh, Yun din, di ba? Kaya man yung kakatao na. Then, case me, ay lakay. Ang card, ban. Nasimpay ka nagagat nito mabalo. hello. Hello. May lakay, ang daawag mo. Bakit? Ano ka di ba tadi order sa Sir Boss? Ano ba yun? Oh, Ay, halo ba yun po 300 times 30. Nasimpay ka nagagat nito mabalo. Abay, di na nga takayat nga asawain ni Mara nga anak ta. Ay, imbag no kayat na ni Mara, kat naganak abalasang. Uray sukat balo may. At damit anak na abalasan. Ay, ibagak man kini Mara tagpacharming kini Tom. Nga, kasano ko ma? Ay, amang nagsubli ija abroad nito. O di may mayat na dahil no maasawa na ti anak na, tapno ti anak tanto ti agawat iti kwarta nga ipawit na nukas ta. Anak na ko ng angkan. Ti anak ta. Kasla anak mo, tinunod ko. No, natulog. Ay, amang nagsubli ija abroad nito. O di may mayat na dahil no maasawa na ti anak na, Ay! Ay, ngay. Hindi tang natulong ni recorder. Samaan na ti anak na. Ay, kasi. Ay, amang nagsubli ija abroad nito. o di may mayat na dahil no maasawa na ti anak ta. Tapno ti anak tanto ti agawat iti kwarta nga ipawit na. Ay, si Kamet Ben. Agandar man ti kinarupat kwartan. Tapno adamanin pagdawatam iti igatan mo, iti pagsukmon mo. Ay, di ka man agin dide.
Amok ano ikan na ka iti kwarta kitawata. Imposible nga ibaga masan mo kaya ti kwarta. Siyempre, alakay. Fe, Lisa. Sino ti Fe? P.E.S. Isa. Awan tinakapwa. Baka juwal TC. mo. Juwal TC. Juwan ko ano? Oo. Sige ka rin. Oo, yan. Ano? Si Aday. Iso nakasulat mo talaga. Naka-bracket. Naka-bracket. Alam mo, ti bakit nga festival? Second Ellie. Naka-bracket eh. Lisa. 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 Ay, ni Berhe. Lisa! Oh! Oh! Juwal ko ganyan. Lipe. Ayan na diyan. Lisa. Bridge 9. Ay, Bridge 8. 6. Ay, 6'5"? 6. Wala na. Wala no 8. Ay, 6. Ada pa EJ. Ada pa EJ. Ah? Nagtarman di agnagan iti Eddie. Asino nga iti? Ado mo tiagnagan iti Eddie, iti pagkadalan. Jay nga'y basketball player ang nagtaar. Ay, wen. Karasamot amin ang babae na iti a player. No, isang tan... Karasamot amin ang babae na iti a player. No, isang tinakaigam iti bola. Agririyaw na iti babae nga boy-boy. Ay na, nagkasakot na tati agbalin ang girlfriend na. Pagimunan amin di makakita. Ano taramidang? Tap na talyawan di kaskan ko. Tap na talyawan na tayo di kaskan ko. Pagimunan amin di makakita. Anya nga tati aramida? Tap na talyawan na di kaskan ko na. Day tangaron mo ti ibirbiro kak iti solusyon na. Agpapintasak man akanayon, barang talyawan na ti kinapintas ko. Uray siyak mata. No siyak ti talyawan na. Malas mo. Saan ko mat may palubos na? Ah? Masapol asya, timang tagit ko kankwana. Ede. Siya, Ede. Sikan. Ede. Ay, super. Sikan lakay ka no? ikastoy tayo dahil tatlo ka, tahan nga kasal sa liit siya. Yes, sidot mo ang kanyang na. Ang abasa. Umayak after that. Mga nga mapagijaya. Ayun. Excuse me, Ading. Agbempiro kami iti news iti basketball team. Mabalik ka niya siya. Ita kayo matgayam dito eh. Pangasin. Tapos mga abak iti team tayo. Ano, mat di natin magpipinta sa mabalin yung alaan, manong. Pangasin, buddy. Amin kami. Katsikat iman na katipit. Balikas ka, manong. Sabay, balikas na. Pangasin, buddy. Amin kami. Katsikat iman. Anak, Sama saan iti naman? team tayo.
Ang klaseng mamalak. Tingka, Asya. sabi. Karami na dinagin. Daka nga ate asya man. Si Maling. Inspirado kami nga agay-ayam. Duman lubot ka, tas mute si Tirinting. I-adjust ko ba? Ipangatok? At panunot takpay manong. Si Maling. Kasarita ka man ito bigat. Mamuak di pangatag mo. O sige, tagin sayo kami kayo manan. Klase ka naman lang. So, at least. Feliza? Liza? Sa bigat. Nakita, siyak ni Fegaya mo niya. Palpaliyon ka na, tatalyawon ka na, paano kang sao? Kung nakikitaaan ka mo, just kidding. Nakita mo ka di akinasao ni Eddie dahil nga ana? Juan, kas na seryoso pinagsaritaan da. Dinardaras lang amin. Ay, dinardaras na lang amin. Dinardaras lang amin ni Eddie. Siya, gayon, hepe. Kas na seryoso pinagsaritaan da. Dinardanas. Hindi na daraan. Seryoso pinagsaritaan da. Dinardaras lang amin ni Eddie ti Pinmanaw. Idi pinayapayan ti kadwa na a basketball player. Nagmayat kat nga tano siya ti kasasao ni Eddie. Ay, syakat nga tanti karagsakan. Numatagikwak dayjay nga Eddie. Siyak ako nga. Saan ka diya napudpudaw ak ng sika? Nataytayag akmat kan mas sexy. Si kakat chubby ka. Saan pa'y unay anaton dirs na? Apay Nash, kaslam mo kay bagbagam, ha? Saan unay pa'y? Mas sexy ka pa. Si kakat chubby ka. Saan unay anatin diris? Mabalila ko mga Mas sexy. itim. Si kakat chubby ka. Saan unay anaton diris di taagong mo? Anya nga ta ti aramida, tapno tumangos ti agong ko. Paray no plastic. Ben, Mara. Ben. Naimbag ta simbang putkan dito'y balayaw, basang. Sigud mo ta sumangsang petak amin na lang dito'y balay, kalpasang naglako ak iti grocery a pagtrabahuak, tatang. Kaya't ka nga min nga isagot iti pagsayaatam, masigurado ka na sayaato ti biyagyo iti anak mo no mayat ka iti baga. Anya ka di day tatang, lawlawagan nyo man tap no maawata. Apay, saan mo akayat ni Benabalo ang mga sawakin ka? Tom sa di day ang Tom? si Ben. Apay nga, kasto nga kanayon, ay. Datay manin, bagak maninagan ka. Ay. Mestek. Agkabawsan kay typewriter ah. Lawlawagan nyo man tap no maawata. Apay, di mo kayat ni Tom Abalo ang mga sawakan ka. Tom Abano? Di ka na yun nagsubli di abroad, tang? Huwag, anak. No ag-abroad man ay, si Kanton ti pangipaw, itan na iti kwartana. No, ag-asawa kayon. Mayat sa nagpaisa na panunod yun, tatang. Talaga mayatan ako. Iso nga ipamuspusam ti agpapansin kin ni Tom. Ana Tom. Ibang naan. Siguro. Ayan, nagami mo na dito. Nagbasit pa ilak ni Ma'am na din na mamakita. Mayat ka dito balin amyos iti basketball
Tayo, agbalikas ka. Uy, labikas ka. Mayat ka dito agbalin amuse iti basketball team, Dad? Ne, at sa katplanom nga agbalin ang news ti basketball team, anak ko. Sana siya taking plano, Dad. Dagiti players. Ada nga min pasalip ijay pagadalan. Kada team, ada muse na. No pinili na katitim kas news, bakay kayawam rita. Kaya tasawon na ita, pintas ka. Nasapunan ka diti muse iti basketball, Dad? Depende, kada iti organizers, no karaman ti news. Ijay nga min pagadalan mi karaman ka no ti muse kada team, Dad. Bakay kayawam, napili ko eh. Ijay nga min pagadalan mi karaman ka no ti muse kada team, Dad. Bakay dayawam, napili ka ako nang. Siyempre, napintas ka, isa pinili na ka. Eddie. Ay, magkanaling Idi. Idi. Idi, timpo di ko ba? Idi, ada ka. Mayat ka din ading. Nakapiling aminan dagiti kalaban tayo atin. Itimyos dia, tuloy na gayam ay ako. Napot na. Wait, ada mo dito na yung girlfriend. Nakawar, adong pa lang dito. Mayat ka din ading. Nakapiling aminan dagiti kalaban tayo atin itimyos da. Alaman laangan. Ngam pasensya no maabakak amuse. Agyaman aklaw na yating. At damot ngamin contest dagiti Diyos. Kasla pa dyan dagiti agduduma amyos, iti agduduma mo't atin. Mga no maabakak nga rod mano. Amo ka nalaing ka. No kinapintas, talaga napintas ka. Nalaing ka man nga agsumbat. No andan tumaganda kanta, ay ako, dumano. Ana. Di ba nag-odrog ka ba lang sa amin? Talaga napintas ka. Nalaing ka man nga agsumbat. No andan tamaganda ka. Sigon, katawa ti pasalit dagiti news. Ti agduduma ti. Sigon na tinaawan pasalit. Sigon. Dagiti news. Ti agduduma ti. Nalaing ka man nga agsumbat. No andan tamaganda ka. Sigod man ngawan pasalit dagiti news. Iti agduduma atin. Nagnunumuan dagiti staff ti pagadalan dayta. Tapno ka no maistos. Maistos. Nagnunumuan dagiti staff ti pagadalan dayta. Tapno ka no ma-expose dagiti estudyante ti kasta abanan. Lisa! Felisa. Felisa. Ano, pwede pa lang isang kamay na. Felisa. Awan pa'y matbanginominar kanyak akas muse ititim tayo. Or-orayat, mat. Jay! Or-orayat. Uray siya. Awan pa'y matbanginominar kanyak akas muse ititim tayo. Oray siya. Or-orayat, mat nga inominar da. Ay, awan nakit din. Lukas na. Agpadata nga agar arapa ama ni numino mo nawan na inominar. Uy, napintasang mo. Yung mga balikas na mainuminar.
Inominate na ko. Nominate ko na tatanggatan. Lukas na. Lukas na. Agpadatang agar arapaap ama inominar? Ay, pakaydayawan nga min. Numay sa ka-amusan ka din. Kumaa. Di datamot makita. Jay kat kano saan ang matagtagari ani Ana ti pinili dagiti red team. Bigla nga inis to, mati sumaron. So, saan ang matagtagari? Ani? Di datamot makita. Jay kat kano saan ang matagtagari ani Ana ti pinili da dagiti. Ay, sorry. Di datamot makita. Dayjay kat kano saan ang matagtagarian ni Ana ti pinili dagiti red team basketball? Red team basketball. Ti red basketball team ko na napapagay. Red basketball. Di datamot makita. Dayjay kat kano saan ang matagtagarian ni Ana ti pinili dagiti red basketball team? Wen nga rod maabak ko ba? Inton pasalit dagiti muse. Napintas mat nga min ti Loka. Saan ka di? Marathon. Tom Jones. Di dapat makita. Jagot ka na. Nitong tinasabat ko dito dalan. Agpamarama ka dyan nakita. Kung namin agketek sa tapno na doon pa ako. Anay ko! Sorry, Ading. Sabali nga min dikit kita. Manong Tom? Si kakadidayta? Ay, nagtaor ka mo't itan? Di ka pa'y nabigbig. Sino ka itayin? Di mo ibaga nagbaliw dagiti matam, tadi na pa yan mabigbig. Kitaam nga minto kinapintas ko tap na mabigbig mo na asino Uy, si kamat ka ay Mara. Nabayag dito nagkita mabalin ka din ngayon na pa yung mga nitimay sa restaurant? Maya sa tinarami ko. Sige, Uwan, mapanta. Marathon restaurant. Kunak manoda kay Jebron. Nabayag kang sama ti Jay. Plan of that subli. Ayang numabalin ka saan na nakayat ti anak ko kaawan ka ng kaduha na itibalay mi. Naglaka asulbaran day taparikot. Di alaan nakakatulong mo tapno da kadwana. Nagagatak man. Nasimpol takpan. Katulong. Saan sama ta may bagay kang katang bali na katulong. Anya ti trabaho mita? Agrakla ko akitimay sa grocery iji ili. Nabayaga kon ijay. Naawan ti boss ko, siya ti agkahera. Kwarta nga rudyar arikapon akanayon. Hanggang sayang, takwarta mo ti grocery. Saan mo matakwarta? Uwan nga ron. No naloko aklaang. Ay, agtakawak jak ar-aramidan. Takas na ko nakon, nasingpeta. Mara? Mabalin ka rin, sumarong ka rin di balayo? Day talagayam. Iti amin aka nito, Manong Tom. Lisa. Lisa! Lisa!